Mga igsuon sa atong kaugalingon karon, daghan ang nagpangita sa kaugalingong dungog ug kalipay. Apan giingon sa Pilipos chapter 2 verse 3 to 5, ayaw kamo pagbuhat sa bisan unsa tungod sa pagpanuko o pagpaubos sa kaugalingon kundili sa pagpaubos sa hunahuna, pag-ila sa uban nga labaw pa kaninyo. Ayaw kamo pagpangita sa inyong kaugalingon kaayuhan kundili sa kaayuhan usab sa uban. Pagbaton kamo sa hunahuna nga mao usab ang naa ni Kristo Hesus. Ang tinuod nga kadaugan dili makita sa pagpasigarbo kundili sa pagpaubos ug pag-alagad sama niya. Mao kini ang pahinumdom kanato ang kinabuhi nga puno sa pagpaubos ug pag-ila sa uban, mao ang kinabuhi nga gisunod niya.